Mayong hapon, anak ko ng duha o. Da sa silang kuan, bibi. I-live na po ni Tagwang nyo. Vlog ko ma pang YouTube. Vlog yan. Ay, real. Hi guys, kaon ta. Ikaw ni mo iPad. Kapihin na, ma'am. Okay. Katay vlog ko. Saba kayo. Sa para Scooby. Saba kayo. Da. Wala ka nag-duty? Leave ko, ma'am. Paog si Dula. Da. Ikaw ba nun, Nicole? Nag-another time, tapos Nicole. Wala di hatag sweldo daw. Kaya magsweldo. Wala yung si Dula. Kitagan mag-chance tong laging si Man na karon dili na jud. Ano tong among silingan wala man nakakuha sweldo kay wala gid gihatag ang kung si Dula. Ano tong laging si Man na? Kitaga ganig chance ni it's Arno karon rataman. Pag si Dula. Anawa ko vlog ang Barangay. natulog ako vlog ang Ha? Barangay ilang taon o si Dula lang. Si Dula ra gani. Dito na, dali ra kayo. Mana mo barangay dali. Ma mahalos palengke. 50. Ni, si Quinta dili eh. 25. Si Quinta mo sa barangay. Quinta. Wala ko sa barangay. Kana mo gikan. Apel ko taga production. Barangay ka? Unsa man sige angad oy? Grabe kalikuran ni Saira. Oo. Kapaang di-inject. Kami pulis, immunize me. Narate. Nagpatulog, di nagpatulog. Timpok gabi, good me, nagkasigi siya. Hinila ko, parang kalitura. Ay, bata! Laka, na thermometer na ko. 48.9 na. Man, good. Mga bata. Tubig, ako siyang litrapo-trapo. Mo gibawan. Wala din nimo siya gi ano di ay kanang pag-abot nimo ba imong iyan malagamgam. Na, oy. Ice ay bugnaw. Malagamgam. Hoy, akong gikuha sa iya, guys. Mas dali ang malagamgam tapos dili nimo siya i-ana lang nimo siya o dili nimo siya idukot. Ana, kanang ice man. Ingon sa Dr. Ice daw. Grabe kalitura niya ay. Ko kay malagamgam mas dali. Luhag yung kabuk di ana, oh. Tapos ipatulo, balik tulo. Ay patulo kayo. Hadlok sa compulsion ba? Nakasildo na ka na wang. Nakasildo na ka. Wala pa eh. Tugay pang good ni. Magkuha pa ganyan kung number kay magkuhan ko, mag-sign up ko sa kuhan, minotize. Tanawa ang kamot dang. Tanawa ang. Buya kayo. Pagsagpa sa iyong mama. Tag-asa na buyag eh. Buyag! Na. No. Buyaw no. Dala ora nang katong. Salitiin. Tilo. Katong yan tilo. Ang dilaon. Dako man. Una-una ako dang amahan pod. Uy. Ilan naka-week Saira? Hapit na ka mag-virgin no. Ano na lang Dili raw birthday. Talagang limot ka sa 3 imong days kita sa na lang bago ko menstruation. mag 42 weeks. Diyan. Kalimot ka sa imong menstruation. Dili oy, tama to siya. Kaya Kami ang ni akong mo paabot ng February man unta tapos ang sa day ato March. Guwapa? Guwapa ko? Titulogon naman na siya ding. Ganihara man ibuntag katulog gani. Antod ka nga itulog. Ganihara ni buntag karon man ni mata. Katulugon naman Katulugon na siya. siya. Oh. Idula ka siya. Dili na siya kalahilak din. Ay, utin. Ako gamay. Iyada yun. Ayaw ka lang nga. Bastos. Kuto na ni. Ay ba sa dili. Na. Hilak ko. Gusto ko pagodo na to. Ang gamay rin mo daghan Uy, no? ganihara man mo. Sa oras. Ano nga pag putang dira sa isa kay nga na nakurot na dayon. O di nagkuha na po sa ating isa kay nga na. Oh. Muna kung nag-duty ko, di ka po kung day kakaon. Kung nag-duty ka, kung mo buwa ka nag-duty ko. Di agi magud ka. Bakit si Dula, ma'am, nag-date ko. Kung magud ka ningon nga. Dini ko day. Di, wala na po ko. University o University Dula. Yan na po asan mo. Kung ka naghagad og saging, labay ra po ko. Si may kay ko pagpaypay ha. Kami na kubunuon kami na rebek day. Bilini ko bisa day. O duha day. O
Ako ni Spayet. Kamay lang. Dam, na mo isda, dam. Na, nasunod sa, kung saan isa niya? Asa pinabong niya sa Ay matambaka, na ay pirit. pangsug ba? O pirit. Anong pangsug ba lang? Pirit. Pirit, bangus. Ano bangus? Pirit o bangus? Bangus lang. Bangus daw. Sila. Dito. Tester, ang lolo po, test. Ang iyong paborito niya saging nga. Nadali ang. Wala na, saan pa ba na ito? Ay, tara buso. Ay, mau ni bangus daw? Masugban na ni daw? Ay, tali buso. Ano sa mana ni? Ano bos? Ili bos. Ulong. Pila kilo ni bos? Ay, pila kilo ni daw? Naman lang niya, lamang ihatag. Ha? Sige daw. Pila? Pagamay. Sino to kilo bos? Pagamay ba na? Kilo na to bos. Mga kapo, boss. Tiniring, ang tiniring na. Damang order ng tiniring. Apila na. Sige daw. Ay! Kilo daw ni duwa, ma'am. Pag-YouTube na po na. Ma'am. Ya, papangit kita. O, vlog-vlogan pa ta na. Unsa nang bayhanan ni. Uy! 167. Sikat taan ni pinakalit. Tigpaypay. Ano yung pangit. Tigpaypay. Ay, pagod mo na tao na may pangit nga nahalin. Dili na ako na 150, kuya, ate. Mahal ang kuhan. Gidilat. Yato siya ka na sa pla. Ano bos tayo? Yan is email. Oh. Ha? Sopi lang. Guys, ang tagsaging guys. 157. 167. 167. Balik ko ba? Hilaw na hilaw. Bani on ba isa kay Bus Ukun eh? Hello. Yung kagani nga duha ako aday. Ma'am, ganil sa ito, bro, ma'am? Ulang rabi. Mama ni bayad. Wala, May sabuli pa tayo, boss. Ganil kayo. Delivery boy. Madali Dindihan lang. Ay, saan ka? Tagbansing ko itong bihon tayo? Ayaw ko na lang tagbansing ko. Ano ba? Ay, Mary. Mama. Asa ka kita-kitan? Diig mo ko kalit. Katawa ko tusod ah. Mawaga ng milyon di magabili na tusod. Ito na yung kwarto. Ay, unggoy. Diba? Yapit, dito ba? Narang. Ano dulu? Wala, nag-drip si Paing. Kami sa Mary. Wala, ni Paing! Kandiyo? What shot? What the fuck? Kamas Paing?
ba? Ano na kandali prenta? Pero, wow. Pagkakad na nga. 1, 2, 3. Guys! Te. Guys, wala pa ka nagbayad guys, no? Pakahinog, no? Magahit pa. Lamig lang yapon. Ako na ka? Kaya na kayo, krate. Lagan din. Wala, mga nagdito ka. Wait, meron siya, guys. Nakay sila painte. Isa. Tapos lista isa. Te, kuha nga. Tapos. Asa man? Te, bayi si Ari. Ay, oh. Ay, mau din akong gipangita. Ade diha. Okay. Ay, cellophane. Wait, tingin tanan. Abi ka lang. Ha? Ayaw po tayo Ako na po, te. Ha? Hindi, tanaw ko. Hindi, wala. Diha ang cellophane. Lando. Lando. Oh, 160 yun eh. Tapos, ako ka pwede sipit. Sorry ka kaya. Tapos 60. Tama din eh. Let's go, masunog na guys. Kuya. Ay, wala ko. Sa'yo mga isda, te. Uy, di ako manipot na. Uy, doon nabi. Mungkin na ni Mama. Iya, wala ko yan sa akin, te. Wala dah, rot dah. Eh, dali, eh. Oh, malilalo. Jacket. Uy! Pakit nga. Yay, matambakan. Nakapere. Kalang pere pa sa bawah. Nabuslot lang. Preso. Kasi daiso ka nakakuan. Ko ba ang margarin mo sa dito na sa. Kikisa mo din isa. Mo na. Mo na dai. Ako na ko kaya. Murag na ko ikuha kay na Sara. Ay, kunang damak tayo. Kunang buntag. Cook na mismo o pan. Kuya nga. 55 yan. Ay, no? One-fourth na tupan. Hoy! Laway ka ha? Hey! Lawa mo. Oh, dyan. Isa ka po na isa. Hindi, buli. Thank you. Diyan siya ba? Gaya siya yung pangalat. Kauna ng hilaw. Ano na ko ni? Ay, ni Maya
margarine niya. Ayaw, di mo margarine. Di na na biya. Kaya ko gusto pa mo turon. Bye-bye guys. Init man ni ma'am. Pasok. Lang, okam ka lang. Babae. Taon mo? Taon ka? Init eh. Salamat. Sino sa'yo tanan? Pasok. Ano lang? Wala ka na pala tanan ko. Nabugat ka na ang lubas yung shirt. Bukuan na lang kami ka ng kuwan. Anan? Subscription sa Luperen. Akin no? 3,000 ang buwas. Ilan na dito yours? 5. Ito nga ka Manila. Eh, dako sila ganun dyan nila. Ito nga, ano sa kabuk G's, no? Apil ganun ano? Kaya lang naman yan. Tawag ka. Una sa gini mo nakaalit ka ba? Pwede ka may kuhan. Ining lagbate. Pa. Wala ka? Wala te. Wala kayo. Tarang na ka. Saan yan? Itong room na rin mo kakuhan. Ikakuanan nga ulit ito. Ikuhan sa lang ini. Ikakuanan ba? Kaya ito sa bisa ng ganyan sa kung kaya naglang doon. Wala siya. Baliktad. Ay, ano? Diba? Pag-iyak ko. Wala na siguro itong karamel. Wala na sa karamel siya? Kaya kita? Mabay mo kapag siya man ata. Wala nga. Wala na. Alright na. Uy, nag-live man dining. Hello eh. Nalamin ramang ko ma'am. Hoy, live la. Tarong-tarong ako. Butang na ganyan ako sa bit dyan. Nagtaon-taon mas lagi niya. Nag-live na di ay. Tama na?
Soda, ma'am. Panat na lang. Pila gadi na? Kani mo manok? Pila gadi na? One, 5, 2. Wala. Tara, ma'am. Kasi kung ang buhos nila ba? Lagi ka rin duty hours. Lip po, ma'am. Asa man ka mo ako? Sa usidula. Toyo lang si Toyo. Toyo lang. Keep quiet. Papagay ka. Hello. Ako yung buwag kahapon, te. 89. Alam nga na yung halin ba saya? Hindi. Balina sa isang ginisang kamay dahil. Lisod sa hakuan. Lisod sa haw. Amo. Ikatailan sa t-shirt. Diba di talungan to? Diyan pa na talungan to? Talong? Ano dam? Ah. Ikot ako sa gilid ng buwan. Pwede, balasing ko lang ako tanda. Oh! Pili lang, pili lang. Hindi ka nang tagsin ko. Kuha ko nga yelo, may isa ka kilo. Hi, ganda. Ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. Ang saan yung kilopinta? Sorry. Yours, di may rebeso daan yours. Pili na daan yours. Sige, hutay na po. Naman ko dire permi. Sa likuranan. Balita mo ito daan din nagpili. Gusto na ron na. Wala. Wala pa. Layo. Layo pastin mo, od. 5. 5. Ko na nga na. Ate ha. 8. Nakabasa eh. Ilang kalabasan mo? Isa lang. Simple lang. Gamay lang ko. Nalaghan ng manito. Mina, oy, chicken joy. Ay, kadami ato yours. Ayun, enjoy ko yan. 5 lang mo, Day. Day, 5 lang yung kalabasa. Sige, Day. Ito, chicken joy. No? Mga day ni Balay. Pili po ito nga ni Gamay. Hiram lang ko. 8, 13. Yan. Hiram lang ko ha. Kaya wala ko balay ha. Nakay gani. Ate, gabit eh. Da. Sa lang kabuok. Asa mo dapat ano? Kanan na lang, oh. Kaya tapon. Uy, mga na. Asa mo gusto ni dapat, Day? Para palaut-laut lang, god. Palaut naman na siya. Lucy ba yan, Inday? Ha? 13 plus 12, 25. Ay, ganda. Hiram lang ko balay ninyo ha. Doy, ah. Dapat ko din. Plus 5, 30. Atsal, pagkot, tanglad.
30 pesos, 39 tanan. Tako na ko gutang dirate. Lahat pa man. Magi pa mong ballpen yards, ay kabala ka. Abot na nag 500 ba? Kamera na daw. Sobra na nag 500. Sorry. Kalami ani. Oy, lamikin niyo ko. Ano na si ano? 520. Ay, pwede ka ka man ito magawas doon. Kaya ini, kahali na bang binigay na doon? Kabaya na. Nasold pala. Kung ano yung account. Papadisiplihan man. Mas kaluoy sa karni, duha lang kabuok. Ayaw na yung script. Ay, kabasig na pa rin, mahalin pa din na. Ay, may mangita doon. I-charge mo na rin. Balik na. Bakit pag-charge? Ako pa. Puro lang kapaay mong manok, ti, yami lang. Wala, day ka tong mga wings. Wala. On the wings of love. Kanta na lang ko kay Wingsman. Wala lang ng manok yours. Wala na, dagan jud na. Ngadyan ko kayang manok pag nabuo kami. Ako nakuha. Tira ko natuwa. Enjoy na lang mo. Dahil chicken din mo. Ay, magsabaw ako ng matambaka. Mo, iskabichi ko gabi eh. Lami Ay, kayo lamig eh. ito ba? Ganahan akong darling. Ay, mo dyan iskabit si Juday, no? Yes, manang kami nga wan dito tiral sa mo. Ganahan ko sa kaon. Nagsiginig live oh, tanawa. Hi Vlog, guys, nag-vlog what's man up? ko, ma'am. Sa ko YouTube. Aw na di kasi do ana. Na, paoy-dugay pa na, ma'am. Pag ginoo ko 10 minutes sa mandiay na uy. Ah. Gani nga na day kana si kuan ana na. Gani na pa, nga may barbecue, kung saging. Nilakulangan man Ay di ko. dapat i-vlog unta to nimo ka nang ikuan. Lag naman gani niya. Ikuan nimo nga. Sige, kung pay-pay na sige na sa video. Balit mo tiri Sa ana ako na na ba? tago. Ana ba? Kasi pag mutago ka kaya napicturan na ka, wala ka. Ingon pa tong vlogger nga mandaya. Uy tabang Ginoo ko. Kaluoy ng taga Davao. Ya obligayan. Ayun na isang santo oy, grabe na to. Kaluoy din lula. Daw pa do. Mamay daw yung pikpik. Ayan mahin, anak kong gado. Tapos ba tayo pa Pikpik lang, pikpik lang. Pikpik ang talanga mo. Wala na. Wala, pikpik lang. Oo, pwede ka sa mo dyan. Ingat ka sila naman. Ito na, wala rin dito. 2,000 ka na, Lisa. 2,000 ka na. Pero siya, di ba na yun? Hindi makuan nga din kada Sakit na dahil. Kuhaan na. Kurang dahil sila. Kurang dahil sila. Mga kurang. Dahil na din ko. Kamu ulit din yung ito. Kaya kang chat na rin. speaker nga ni Dublin. Na-charge ka? Kilo ni ma'am. Dahil. Ma'am, expensive ma'am. Malang ay kay kurang ko ano. Right. Mahal ng mga Ayos ka na ganun sa ayos. Lagi, basta chicken sila. Ay, pa chicken lang ako na. Basta pa, paborito dyan ako na. Siguro nga siya lang. Sa part dyan sa manok, paa dyan ako anak. Kung litsong manok, magbait mag litsong manok ka na. Dagan dyan may problema kaya mga anak lima. Ang di dyan na nilahilap ka ng paa dyan. Tapos kan part di ko makabunga naman sa labi nila. Hindi nila ng paa. Pwede talaga tanan pa ah. Mag-ugot man eh. Wings manggod lang yung manok. Bahala dyan ang wings. Basta may paa. Yun na yung mga anak. Ilan nyo ng paa. Para sa mama mag-yaw-yaw. Tumula yung ingat din. Amo dyan ang paa. Dyan akong paborito. Yours, nakatubag diri sa kuha na yung kuha mo. Yung maritis bitaw tama. Dami pa din kayo sa manok. Baka Pero lapuan daan, matipla. Alis, Eh, lapuan sa po. may gahi pa na ah. Dili, good yours. Ate, Karami ko nagalaw to kan. Mga anak paborito kaya na. Yung bata sila. Hilaw pa jagi, adori siya
Crispy means. Hindi mo lang yung sa Eh, Munggod? maluto. Maluto sa maluto. Oh, grabe ko sa hindi maluto ng mantika. di na po sa kadali lang good. Mga 5 minutes lang good. naman ako na. Eh, Oo. Mas crispy pa siya kaunin mo kasi katong gitapuan siya ng murag bukunot man niya. Kato siya kay Siguro crispy yan jud sa mo siya kuan lagi kaunin. sa street food. Nadili ka siguro yun ang ginalapuan. Ginabutan ng dolar ko ng kuan. kulain. Magpuwa. Dili lagi. Kain na ninyo. Wala man ang gunag fit. Wala jud na siya nimo mantika. Jud kanang mantika jud niya. Init na jud kayo. No? 30 ha. Maluto mong gud siya. 30? Weh! Pa rin na buhos ha. Banto. Magsabaw ka rin kay 40 buhos. Pero sila Agi galoy agos Juni 40 ka na yo, galoy ang Juni. 40 ni kinagsiya. Agaw galoy ah. Galo niya yung sobra na katawag. 40 oh. Sana pagulan ka ko ba? Papa ko ah. Di ba ako ah. Basta sila ko ba ayaw. Pares to mo ni yours door, diya sa pitong buot. 109. Ewa makapas sa mga sabi makapas sa saging. Anlad. Tanglas, tagdos. Para tanglas sa pilet. 100 na yun, te? Dua ka ba, te? Ay, te, ma'am. Oh, dua na. Tulungan na lang. Makatikas ba ka na video? Nag-CCTV. May CCTV oh. Nakalive. Kanya pag-review ni mo, ay, Tikas oh. tikas kayo. Yeah, Mars. Yan. Tawag lang mo ka mo, te. Oo. Tara, Nasa pa ka, di ba? Oh. Talikod. Wala ginagawa na pero tikas. Hala, excuse ko sa cellphone. Urot na dyan ang paay. 196. Ngayon, nakalain na ko duha. Dali lang. Hindi ka na nakuha, nakalahi na ko. Dito ka CR. Sa CR ka pag dito. Toto 7. Toto 7 ni mo ha. Toto 7 daw. Te, ako ate oh. Aw, 3 plus 12. pila daw cancer. Oh, 106. Oh, number 6 na daw. 227 Oh. niya hagod. Oh, apil na ng mga lamas. Oh, apin lang. Manok bagani 100 na ito. Iba nga daw utro yung manok. 109 niya ang kwan. Manok. Kira sila. 9 plus 16. 127. What to eh, to Tarong ha? Sorry, good yours. Manok. Ako'y nalilibog. Sila na kung manok dito sa buka ni. Isa naman lang dun ang manok diha dahil. Sana legit ka buo. Wala na, magiging nakakuha na dyan kong daan. Oh, lagi hilom na. Uli na dito. Uli ka dito yung mga tiag. Ano eh? 66. 68. 71. Ano ako kang biyo? Ah, malaki ang room. Good, ganyan ipo. Batang kisbit. 71 plus 55. Ano ni Day? 71 plus 55. 126 din. Kaya ang kwante. Ay, ano yung balot eh? Anak ma. Ano ka bang dad? Wala? Ano ka bigla? Ay, wala masuk. Manok Day. Gani. 61.
Kuha na kung doon ka buo. Kamot na diha. 53, 55, 57. Ano pa eh? Ipaeng. Eh, siya ba niya ikipaeng? O, tigaga. Ito ko nang inigay. Kulang pa kami ng 50. Kamot ko bilin siguro sa kuha. Oy. Ha? Tignan? Okay. Di kay Turin pa yan. Turin pa yan ang uli. Kung gano'n daw. Atras ko sa din ako. Saka ba dyan bukit sa Nerciso? Ha? Mura na kanina. Kamusta lang? Premium lang. Wala din premium kanila. Try tao. Pwede duty ko dyan. Ako si Dudla, way sweldo ko ma. Bala ng trabaho. Napito pa ako ma. Kamukakuhaan niyo. Sabaw. Dulo, may go din na ninyo. Ano sila kayo paan sa sabaw? Na. Tama na. Isa ba ko dito lo? Oh. Wi. Sa isa. Pagka kumain na. Budget. Oy, noong sa kaday. Pag sige tagpalami, what income, noong sa kaday.